and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Binatuay og lapok sa atong presidente. Oh, my badness. Oh, my toes, my knees. My shoulder, my head. Giila na detanan nila dong. Sila-sila na di Japon na silang mga umuan na sila. Kaatak ko din ng mga hinampakan ng mga bagaan ng daong ng mga buguan ng mga espirituhanan. Huh, kakutas. Tabaghak. Ha, pero kajot. Paginawas ako glaom dong, ha? Tinood ka na diya dong? Basi baya ka ng, kung ano siya ba? Basi baya o ka ng fake news na po na. Di ba na maayon ng mga sakop nga kung anagod kung tinuod magunagani? Wala ko kasabat sa kuisulti. Di man din na maayon ng mga sakop ana, no? Kung tinuod man gani na. Di ba di ay takakuan ana ka agrabyar anak nila kay mga kuan man sila, mga ranggo, tag-asog ranggo man din ng mga kanahan ana. Kuya magmatiki o deta ana nila. O, di ba? Ay, kutasagin. Hala dong. Biyagak ng imong pungkol dong. Pungkol. O, hala. Dong, si Clabil, siya man din ang mitawag. Lisuda. Pastilan ng gwapo tao eh. Kaya magsiki panawag ang gwapa. Dong! Hala, may palayo man o gidaang yung cellphone. Di siya gusto nga makabati ko sa ilang istoryahan. Hala ka diha! May sekreto pakitingali ning duhada. Ha? Hala ka diha! Human kanday Gislin dong jana ka! Hello. Pasensya na, Club, nga wadan ta ka matubaga. Kung nagsamog Gus Clinton. Jan. Love? Nagila ka? Nga no, si... Dili pa lang yun kay. Gitawagan ko diri sa station. Si Papa Tinong, wala siya. Patay na siya. Asa? My God. No. Dili na ko ini. Wah, pagsyod yan dong oy. As in yun, namatay o sa virus ang papa ni Day Clabil. Mga magamping yun ta, Clinton. Dili ka na magkagawas din sa bay kung dili ko masayod kung why akong pagtugot, ha? Ano siya? Oy, hala no? Dili pwede ipagawas bisag mangihi. May mo baghunungan mo ka nang mo pagsigig inamaw diha? Niyatas problema. Gani. Niyatas pandemya. Ayog dungagi kabisit ng panahon. Kasabot ka? Sorry dong. Nangutan ako, nagkasabot ka ba? Sabot dong oy. Kakabisayaan na. Sabot magani ko gininchik. Sabot mo, Clinton. Labaw pang ambot dong. May gisulti ka? Wow! Kadungog pansapon bisag layo. Aha ka. Siya'y wa kasabot kay nangambot. Saba ka niya, Clinton, oy! Hala, namatay sa bday kuno agpapa ni Inday Clavel sa DVD virus? Hala no! Hala, kaluoy ni Inday Clavel, God! Nagtakda na pa po kuno itong virus katong iyang tulog igsuon! La, unsaon na lang kung mga matay punto sila! Ilabiyay! Ilabiyay ka! Anaon na karon! Iwakotan! Nang matay na ganing iyang mama sa miyagi mga adlaw. O karon ang iyan na pong papa. Ibo na po patsyon ang iyang tulog ay igsuon. Nanuumang ka! Wa ka mabayro si dihang yabaga ka! Uy! Saba ka niya! Anaon na karon! Saan? Sulig lumakan na kas telepono na! No, pagtuon mo katrasan di ka? Uy, simba ko kaurig masakit pa ko anang bayrusa. Ay, malaka diha! Ito mo ba kagdila? Ikaw! Dili ka ito mong tigol! Uy! Uy! Ay, may makadungog! Amumang ka! Ang akong giingon, nga unsaon na lang kung mga matay po sila. Wala kong manunglo, ha? Taplaro nas panungo ng imong gisulti ay! Ay, abot lang ni mo glito na ka, ay! Ya, anakot na karon. Sali na ka
na ta, mahuman na kitong lockdown. O sito ako nadunggan, Hillary, nga miingon kang mga matay. Hala, nagpaminaw lang dik inday gisli, nakadungog ka na. Hello. Nada si Day Gislin sa imong doon? Kuhan kitong, Kinsa mo kasulti sa cellphone, Hillary? si Clinton kito, day. Siya nagasulti nga namatay ko doon papa ni Inday Clavel nga nataptan sa DVD virus. Mao pa? God. Diin man masayod si Clinton, Hillary. Tinuod ka ng iyang gisulti nimo? Ay, kamo gani pagsulti, Inday, ah. Bibi. Hello, Clinton. Unsa ka tinuod kining imong gisulti ni Hillary nga namatay ang papa ni Clavel? Tinuod ba ni, ha? Kisa imong nahibaw-an. Kinsa man, Clinton? Tinuod kayo si Day Clavel goy nagsulti. Naghilak magani siya. Kamu mismo si Clavel ang nagsulti? Diha siya sa inyo? Kuan ka na. Oo, siya mo rin, Day, oy. Patuyang Clinton. na ni siya, oy. Clinton! Hello, Day, guess. Di apa ko sa templo, no? Kuan, wa man good siya mo, arigod. So, mitawag siya nimo. Kamu mo ay nagsulti. Ngalong alimita siya manawag na ako. Nga wa man siya number na ako. Ni Dong John God. Da, nalibong mao na ba? no, kuan, kalakiha. Sila di ay nagsulti. So, dito manawag si Clavel niya. Oo, Day. Bye, Clinton. O sige, Day, bye pod. Hala ka diha. Hala. Mura man tog. Lain ang tono sa tingod, Day Kislin. Narato lalahin noon ko. Human si Dong Jan ining kalaki, ha? Oh. Hala, hastapot ko. Human di ay kong Dong Jan, ani. Murigidanget. Nganong wa man ka mopahibaw nako dyan? Nga nanawag dahil si Clavel nimo og nagpahibaw nga namatay ang iyang amahan. Alang lenas pagsabot, Jess. Way kapil kung sa paniha magpanawag ni Clavel. Uray tuyo niya. Nganong ikaw ramay iyang kitawagan? Nganong diri nako wa man? Jess, di ko makatubag ni mo, anak. Basig nanawag siya ni mo or mag-text pa ka. O wala ni mo matikdi. Di anak ko ron ang akong cellphone dyan. Wa gyud new messages. Why missed calls? Jesslyn, may mo ba? Di ka ang magunahon na diha o gilan o bisag unsa? Ikaw na pala gindayan ni. Wala ba'y kahumanan ng atong pagpagaway salig na ko? John. My God, Hillary. Na-airplane mode ay na akong unit. Mangwa ko maka-receive og mga messages and calls. Ay, maudi ay, day! Murag tayo upos na ba to si John nako kay... Ay, ikaw magdiretso, manggug ka, day! Walay pre na! Hillary. Aw! Ay, kuan, day, uy, kanang napam day kuy hugasan dito sa kusina. Tiwas, suntin ko na pa. Magsulti pa ta, Hillary. Wa pa ta mahuman. Patay! Ikaw giunan ako kitawagan, Jess. Pero, unreachable ang imong unit. Nag-message sab ko nimo via messenger, bisan na offline ka. Nag-text pud ko nimo. Mao lagi. Mo pagi pagkabasa na mo sa imong mga messages. Love, sorry kaayo. O gikasubo na mo ning nahitabo na sab sa imong papa. Ambot, Jess. Mag-unsa na lang ko ini. Murag dili na ako ni kaya, Jess. Murag dili na. Tawag si Clavel, John. Comfort her. Kibrag nawatan na siya paglaom. Tingali ko sa iyang buhaton. Malain kag manawag siya nako. Unya karon ikaw na siya musugo nako. Nga manawag siya mismo. Ikaw di ay, Jess. Makahimo man ka sa gusto nimong mahitabo. Ako na nangibuhat. Ba't lahi ang tingali ko ikaw mismo mo imo tambag niya? Please. Ako na kini naghangyo ni mo, John. Luoy po si Clavel. Wa sila kasumbungan doon kay not in good terms sila si Matt. I trust you, John. Misalig ko ni mo. John? John, please.
Okay. Pero tawagi unas mat. Kay bawas siya nahitabo sa amahan ni Clavel. Then tawagi ko kung sa resulta sa mong pagpanawag. Kay mo tawag sa kuniya. Okay, John. Okay. Bro, sorry. Si Jocelyn may nagsulti na ako. Nagkasulti sila si Clavel through phone. O nagkaisgot sila sa nahitabo few hours na ang nagkalabay bahin sa kamatayon siya amahan tungod sa virus. But karon lang sab ko mahibaw sa inyong situation. Nga maunay na nahitabo ninyo ni Clavel. I'm so sorry for that, bro. Ambot, ini babayan na, bro. Mahal ko man unta kayo siya. Grispitahan ko even ang iyang pagkababae. Kay love kit kayo na ko siya. Pero, muragwa pa mo na siya maka-move on, kanhi sa inyong relasyon, bro. True, Matt. Yes, bro. Tungod kay, murag hangtod karon. Ikaw paghihapon ang gimahal ni Clavel. Bro. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!